si Pastor Mark Sasidon. Salamat sa Dios nga nagpadayon ning the 15-minute Bible Truth Online Broadcasting Ministry. Ngayon igala nga ang amog yung tinguha aning online broadcasting ang tao masayod sa kamatuoran nga dili lang aning kinabuhi. No? Kaya ang Dios mihatag na tong paglaom. No? Nga kung ikaw naminaw karon nawadaan nga paglaom igala, timan atong pagatun-an karon nga naatay Dios no sa paglaom. No? Kay kung ang tao mo palaom nato mupakyas man, but always remember nga ang Dios muhatag na tong paglaom dili gyud siya mupakyas. No? Kay human ining tanang mga butanga dito sa eternidad ang atong Dios nag-andam og lugar alang nato. Mo bitaw ningon sa Hebreanon kapitulo 11 mga igala nga dili siya nga magpakao nga tawgon natong Dios nag-andam sa syudad alang nato dito. Ningon sa Juan 14 bersikulo 1, 2 ug 3 siya, in my Father's house are many mansions. No? If it were not so, I would have told you, I go to prepare a place for you. No? Gandaman tanyag lugar. Yun siya, aron asa gani ko tua sab mo. Wow, kanindo sa gihatag nga paglaom sa Dios. Muna nga higala, salamat kayo may kanunay nagsunod mo nga amo lang yung tinguha mga higala nga kaning kamatuoran, no? Masabtan ni sa tanan. Because always remember, ang Yawa, dili siya gusto masayod ta aning nga kamatuoran. Ang iyang gusto nga bakakanta, ang iyang gusto nga dili gyud ta masayod. Because ingon ang Bible, si Jesus Christ ingon siya, kamo masayod sa kamatuoran ug ang kamatuoran mohatag ninyong kagawasan. Muna nga ni ka adlaw mga igala, Roma kapitulo 15 bersikulo 13, nagingon ang pulong sa Dios, karon ang Dios sa paglaom magpuno kaninyo uban sa tanang kalipay o kalinaw diha sa pagkamatinuon, aron kamo magdagaya diha sa paglaom, pinaagi sa gahom sa balaang espiritu. No? Dios sa paglaom, magpuno ninyo sa tanang kalipay o kalinaw. Why? Because always remember mga higala nga ang atong kinabuhi dili lang kay kutob dire. Muna nga, gitagatag paglaom sa Dios nga kung kita naadiha kaniya, kita nakaangkon sa manluluwas pinagi ni Ginoong Hesus, mituog misalit ta ni Ginoong Hesus nga atong manluluwas, aduna tay paglaom luyo sa lubnganan. Adunay kinabuhing giandam ang Dios alang nato. Because always remember nga ang atong Ginoo siya'y misaad ka nato. Always remember, ang saad sa ang Dios nga misaad mo'y tag-iya sa tanang butang. No? And then ang Dios nga misaad dili bakakon nga Dios. Muna nga there is muna ningon diri sa Biblia, ingon sa Apostol Paul, karon ang Dios sa paglaom magpuno kaninyo uban sa tanang kalipay o kalinaw diha sa pagkamatinuon. Kaya ron mutuo ta Ginoo sa mga higala sa mga saad sa Dios, because sa sinugdanan pa, sa panahon pa sa mga Israeli noon, kanunay mangutana ang Dios, kanus aman mo mutuo kanato, kanus aman mo mosalig kanato. Kay kinsa bagoy makalingkawas nato higala sa atong pagkamakasasala, wala man ang Dios mo'y mihimog paagi aron ta malingkawas. No? Siya may mihatag nato. That's why makalaong ta. Kay kaning Biblia gihatag ni sa Dios nato gani sa bersikulo 4 ningon ang Biblia, kay ang bisan unsang mga butanga nga gisulat sa kanhiay nga panahon kini gisulat alang sa atong pagkat-on aron kita pinaagi sa pagkamailubon o paglipay sa kasulatan unta makabaton og paglaom. No? So gihatag ni sa Dios ang pulong niya aron nga naatay basihanan sa atong pagtuo. Kay kung hiskot-hiskot lang o moingon lang pwede ra batang malangit dita pinagi ni Ginoong Hesus ni pangutana,
Asa man ka nagbase na imuhang pagtulunan? Sulti ni kuan, sulti ni kuan. Way klaro, no? Salamat nga kaning atong pag-adto sa langit, kaning paglaom sa Dios aduna tay basehanan. Ang iyang pulong mismo, no? Ang iyang pulong mismo, because ang atong Dios mutuman sa iyang saad. Gani sa Roma Kapitulo 4, makita nato diri mga higala, ingon ang Biblia sa versikulo 21, og ingon nga dani sa hingpit nga unsa iyang nasaad siya makahimo usab sa pagbuhat. Gihimo magani sa Dios ang kalibutan, pinagil ang pulong. Nga dili pa niya tumanon ang iyang saad, mahimo sa bakakon nga Dios. But always remember, our God is not, dili siya bakakon nga Dios. No? He fulfilled His promises. Nga niyon ang Bible nga, kung naa si Kristo na to, aduna tay paglaom sa himaya. Kolosas Kapitulo 1, versikulo 27. Atong basahon nga higala. Because ang atong basihanan sa itong pagtuo pulong sa Diyos. Nung nang dili ta masayop. Di gyud ta masayop kung atong pagtuo naa sa pulong sa Dios. Versikulo 27. Ngadto sa kang kinsa ang Dios buot mo pahibalo unsa ang bahandi sa himaya niini nga misteryo diha sa mga Hentil nga mao si Kristo diha kaninyo ang paglaom sa himaya. No, ayon ang Bible, si Kristo nga anaa kaninyo, paglaom sa himaya. So ang atong himaya nga dangatan unya nato dito sa eternidad, dili kawang, no? Dili kapildihan. Kung tayo sa Apostol Pablo sa Pilipos 1:21, kay alang ka na ko pag kinabuhi mo si Kristo ang kamatayon mo ipagdao. No? Dili kapildihan. Why? Because kaning paglaom nga gihatag sa Dios na to, gitawag ni siya sa Bible og buhi nga paglaom. Dili patay nga paglaom, dili lang kay gipalaom-laom lang ta, unya way siguro. No, dagang mga tao karon nga nagsunod anang way siguro. Pagkaluoy nimong dugay lang kana sa imong relihiyon, unya wa kay siguro, basin pa, pamasin pa. Di man ni dili pamasin, no? Ayaw ipamasin ang imong eternidad kay kalautan na. Ayaw pamasin, paniguro, no? Susiha gyud ang imong Biblia, tun-i ang imong pulong. Tun-i ang pulong sa Dios. Ayaw pagbase sa imong eternidad sumala sa sulti sa tao. Ayaw ibase imong eternidad way siguro. Kaya ang gihatag sa Dios nato nga paglaom, ingon ang Biblia, buhi nga paglaom. Atong basahon. 1 Pedro Kapitulo 1, versikulo 3. Ingon ang Biblia, dalaygon ang Dios ug amahan sa atong Ginoong Hesus Kristo nga sumala ngadto sa iyang madagayaon nga kaluoy mipahimugso kanato pag-usab ngadto sa usa ka buhi nga paglaom pinaagi sa paggabanhaw ni Hesus Kristo gikan sa mga patay. So mga igala, ang gihatag sa Dios sa to nga paglaom usa ka buhi nga paglaom. Why? Because Jesus Christ nabanhaw siya. Nang wa siya nagpabilin ngadto sa minteryo, wala nadugta iyang lawas. Nagyon ang Bible na banhaw siya. Kay matod pa ni Apostol Pablo, kung wa pa nabanhaw ang atong Ginoong Hesus, ang atong paglaom kawang, no? Ang atong eternidad way siguro, ang atong pagtuo way pulos. Muna nga, iyon ang Bible mga higala, buhi nga paglaom. And then the good thing is, ingon pa yun, bulahan nga paglaom. Wow, pagkanindot, no? Nga kandihan day nga mulaom ka sa saad sa Dios, ingon ang Biblia, usa na siya kabulahan nga paglaom. Titus chapter 2 verse 13, nga nagapaabot niya ng bulahang paglaom ug sa mahimayaon nga pagpakita sa dakong Dios ug atong manluluwas nga si Jesus Kristo. Si Jesus Kristo. Yun siya, manluluwas og dakong Dios.
dili di ay gamay nga Dios, dako nga Dios. Si Ginoong Hesus nga atong manluluwas, mihatag siyang kaugalingon alang kanato. So usa ka dako og bulahan nga paglaom higala nga kung ikaw molaom diha ni Ginoong Hesus, ikaw mutuo sa iyang mga saad, mutuo sa iyang mga pulong, nga niingon siya nga kung ikaw mutuo kaniya, makabaton kang kinabuhing walay katapusan. Kaya misaan na to, ang mipalaom na to, niingon ang Bible, Dios sa paglaom. Kung sa kabuhi nga paglaom, dili patay nga paglaom. Nga kung musalig ka ning mga kamaturan diri sa Biblia, mga higala, makabaton kasi mong kasing-kasing. Kaya gani, usa ka Sunday school teacher na mo kaniadto, niingon siya nga, unsa may barometro sa tinud-anay nga Kristohanon. Aminaw min yan, niingon siya, kani mo ay usa ka barometro sa tinuod nga Kristohanon. Nga kanang makaingon siya, kung unsay nahitabo nako, mawa ko aning kalibutan na, unsay nahitabo nako aning kalibutan na, usaray akong paingnan, kuyog ko sa Dios. No? Kuyog ko sa Dios. Adto ko niya. Wow, pagkanindot. Muna higala, ang imong paglaom, kung wa pagyud kay siguro, nagingon ang Biblia nga, kung dinhirang kalibutan na, ikaw mulaom ni Kristo, ikaw ang pinakamakaluluin. 1 Corinthians 15 and verse number 19, kung dinhi nining kinabuhi alamang kita, adunay paglaom diha ni Kristo, kita sa tanang tao ang pinakamakaluluin. Ngano man? Kaya kung imong panghuna-huna lang ni Jesus Christ nga, masulbad lang akong kinabuhi, masulbad lang akong problema, muduol ko sa Ginoo, aron maayo lang akong sakit, ang imong paglaom, dinhira gyud aning kalibutan na. Kaya kung muduol ka ni Kristo, mahitungod sa imong eternidad, mga higala, ingon ang Biblia, bulahan na nga paglaom, buhi na nga paglaom, nga naman, lapas sa eternidad. Mga higala, ingon ang Bible, siya Dios sa paglaom. Unang daghang kayong salamat sa inyong pagsunod, ini nga mga online broadcast, naot mi nga nalamdagan imong mga panghuna-huna karon. Ayaw pagbilin diha sa way klaro nga paglaom. Ayaw pabilin diya sa may klarong pagtulunan. Susiha ang pulong sa Dios, susiha ang Bible. Aron ka malamdagan. Kininausap si Pastor Mark sa Sidon, kami magaingon kaninyo, daghang salamat o mayong adlaw ninyong tanan. Kung ikaw nagatuo sa pulong sa Dios mahitungod sa kaluwasan, pag-ampo ani nga inampuan, Ginoong Hesus, usa ako ka makasasala ug dili angayan sa langit. Salamat sa imong kamatayon didto sa krus alang sa kabayaran sa akong sala. Pasaylo ako sa akong mga sala ug akong angkunon si Ginoong Hesus nga akong manluluwas. Pasudla si Ginoong Hesus sa akong kasing-kasing kay gusto kong malangit. Sa ngalan ni Ginoong Hesus Kristo. Amen.